Good morning mga kaswerte. Welcome back sa ato ang YouTube channel o sa Facebook page. Karong adlaw, August 19, 2024 og morning edition lang gihapon mga kaswerte. Oni balik ko kay na ako'y espesyal nga regalo ihatag na ako sa inyo. Base na lang kung kining mga regaluha mo ay makapadaog ka nato, makahatag kalipay nato karong buntaga. Nakahatag naman ko sa inyo ganiha. So garantisado man atong mga numbers mga kaswerte kay mulabas man jud. So ipaglaban lang gyapon ninyo mga kaswerte, no? Kaning mga numbers nga ako ang ihatag sa inyo karon. Naningkamot ko kay akong promise sa inyo at least muhatag kog 8 kadaog pinakagamay at least, no, sa usa ka semana. So dako na nga challenge sa ako pero akong gikuan sa inyo, gipasaligan nga akong mahatag, no? So aron atong maabot, naningkamot ko og maghatag kog mga numbers nga mga nakatago gyud, no, nga pwede na adering mga nambera mo labas ang mulabas karon sa STL sa 2 PM, sa 5 PM ug sa 9 PM. So mga kaswerte, ang mga numbers nga akong ihatag sa inyo, mga special nga regalo: 603 873 246 269 249 ug 479. Again, 603 837 246 269 249 og 479. So kana lang mga kaswerte ang akong ihatag sa inyo karon, dugang, no? Special gani mga pakaswerte, special nga regalo. Og I hope wish ko nga inyo gihapon ning ipaglaban kay basin ra mga kaswerte og naa dinhi ang mga nakatago nga numero nga mugawas karon. Og ayaw mo kalimot kaswerte og like, share, hit the bell button og para magdaghan ka mga kaswerte, mulapnag sa kadaghanan nga dinhi sa platform nato nagapanghatag daghang mga padaog sa matag semana ug sa matag adlaw mga kaswerte. So dinhi lang kutob. Daghang kayong salamat. God bless us. Bye.